diya sa Pilipinas, matong gabi. Isaulog na ito karoon ng solemnidad sa pagbaybalo, may tungod sa Ginoo nga tawag na ito Annunciation. Ihalad ng Santos nga Misa, pasalamat sa Diyos o sa mga Birheng Maria, labi na ngayon sa okasyon nga akong nalawan, karong tuiga, so bato nalabi na karong itsaha nga akong isulod sa seminaryo, 1995. Mauna nga, 25 years ago, no? Daghang salamat sa Ginoo sa labi kay Maria sa pagtawag niya nako, no? Karon daghang niya pa sa kumbento, nagpalayon sa pagtubag sa tawag sa Ginoo. Ingon sa pagtawag sa Ginoo nato kang Maria, no? Mamaya itong modelo tungod sa iyang pagka santa, bilang nagayog sa iyang tigpanglipod nato, no? Atos ng ihalad ni katong mga igsoon nga naay mga batanon, mga ulitaw o mga dalaga na naay tawag sa Ginoo aron man serve aron man lagat isip usaha pare o sa religious or seminarians or a priest, no? We ask them to serve Our Lady, to intercede for their relatives, nung sila tubag sa tawag sa Ginoo. Ilagay na kayo sa mga inahan o mga ginikanan nga dili magumili, no? May mutabang sa labi na ito sa iyang mga o anak o apo nga buot musulod sa seminaryo o buot musulod sa kumbento, no? Kaya mauman ang tawag sa Ginoo, maingon nga si Maria na dawag o tawag aron mahimo sa inahan, no? Mga nagpapalo may tungod sa Ginoo. Halad sa akong mga kaigsuunan, ako inahan, ginikanan, na nagkaroon nananaw sa television, no? Live Facebook Mass sa akong mga paryente, lagi na ito sa Laging Dapet, at sa Italy, Manitne, Madel, o mga tiya na sa France, sa Israel, Lane, Ilet, upang mga kaigsunan na tuya, niyang uban na ito ninin solemnidad sa pagbalo ng sa Ginoo. Uban patan ng mga paryente sa bukalitan o mga classmates, mga kaigsunan, no? At sa mga Spanish language nga nakaroon naminaw, no? Nanaw, napapagmas ngayong hapon para sa Katijano, kaya kung misa karon si Juan Mas, no? May tungod ay pasalamat sa Ginoo. Dili kabut sa sakripisyo o mga halad nga mananap apan ianda mo ako usa ka lawas unya miingon ako, anak ako o Dios aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako, sumala sa nasulat makin kanako diya sa wasapon sa laraw. Sa ngalan sa mga nugsanak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo o ang gugma sa Dios o ang malagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausakan. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Dakong bisala ko sa Dios nga magakaw sa tanan o kanino mga igsoon nga natalapa sa kulakuya mo sa una-una sa pulong sa buhat o sa walang pagbuhat sa kinahanglan buhaton kaya akong sala akong dakong sala Musa na mamuyo ako kang Santa Maria kanunay naulay sa tanan ng mga anghel o mga santos o kaninyong mga igsoon
Lord, aron inyo makuyampo sa gilungatong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga magahom sa tanan o pasalon sa atong mga sala dan ulunta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Dominus,
O Diyos, nabot ka ng imong pulong magpakatao sulod sa tiyan ni Maria nga Birhen. Itugot na namuyog kami, aron kami nga nagaila sa mong manlubos, nga natuod nga Diyos, o matuod nga tao may usab nga tagpos, pagambit sa iyang pagka-Diyos. Pinagi sa mong Ginoo Kristo among imong anak, nga buhay iba-iban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos nga sa santo sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Misulti pag-usab ang Ginoo kang akas, pangayong milagro sa imong Ginoong Dios, bisag kini adto sa kinahanglan sa Sion o sa kinatumbyan sa langit. Apan mingon si akas, dili ako mangayo o dili ko sulayan ang Ginoo. O miingon si Isaias, bosa pamati, o banay nilabil. Dili pa ba igo ang imong pagsamok sa mga tao, nga imong manusab nga samukon ang Dios, bosa ang Ginoo, gayon, muhatag kini kanimong timaan, o kini mao nga usa ka batanong dalaga, manangkon og muanak o usa ka lalaki o nganlan niya siya Emmanuel. Ang pulong sa Ginoo. Ang salmo at atong balikon, aniya ako Ginoo, mianghi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Aniya ako Ginoo, mianghi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Sakripisyo halal wala ka mubuot, apan ang dalunggan nga inablihan alang sa pagsugot imong gihatag kanako. Mga hinurot o sunog o mga halal, bayad sa sara, wala ka mangita unyag mayon ako, aniya miyanghi ako. Aniya ako Ginoo, miyanghi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Diha sa basahon gibut-an alang kanako ang pagbuhat sa imong kabubuton. O Dios ko, mao'y akong kalipay o ang imong balaod aniya sulod sa akong kasing-kasing. Mga tutubag, aniya ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Ang imong katarong wala na ako taguhi sulod sa akong kasing-kasing, bahin sa imong kamatinud-anon o sa imong kaluwasan. Nagsulti ako, wala na ko ang imong kaayo. Himuang tinaguan o kang imong kamatuoran diha sa bagang pundok sa katawhan. Ang atong tubag, aniya ako Ginoo, mianhi aron pagtuman sa imong kabubuton. Pagbasa ikan sa sulat ngadtos sa mga Hebreo.
Kaya ang dugo sa mga turo nga baka o kanding dili gayon makawagtang sa mga sala. Tungod niini dayon ng anghel ni Kristo sa kalibutan, mayon siya sa Dios. Dili ko buot sa sakripisyo o mga halad nga mananap, apan giandaman mo ako o sa kalawas. Wala ka may muot sa halad sa mga mananap nga gisunog dito sa halaran o sa mga sakripisyo pagwagtang sa mga sala. Unya mayon ako, ani ako, Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Sumala sa naisulat bakin kanako sa libro sa balang. Una sa tanan miingon siya, dili kabuot ni mahimuot sa mga sakripisyo o mga halad nga mananap nga sunugon dito sa halaran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Isulti kini niya bisan kon kining tanang mga sakripisyo gihalad subay sa balawon. O niya mingon siya, ani ako, Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Busa kisalikway sa Dios ang tanang karahang sakripisyo o giilisan kini sa sakripisyo ni Kristo tungod kay gituman ni Jesus. Tungod kay gituman ni Hesus Kristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya. Nahinuan kitang tanan sa sala, tinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas sa makausa lamang o alam sa kanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang mga pulo mo, O Ginoo, maglingonon ta sa among pagtuo, o galaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasugoan. Ang pulong sa Dios na himong tao o ipoyoban kanato o nakita nato ang iyang maya. Ang mga pulong mo, maglingonon ka sa among pagtuo, o galaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasugoan. Ang Ginoo nga kaninyo, pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Sa ikalawang kabulan sa pagmabdos ni Isabel, ipadala sa Dios ang anghel na si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ngalan Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka lalaki nga ngalan Jose nagkaliwat ni David. Maria ang ngalan sa babae, umiyan ko ang anghel kaniya umingon, paglipay ang Ginoo naguban o nagapanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkawati niya sa mensahe sa anghel o nagpalamdong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Mingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria kay gipahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og mga anak og lalaki og nganlan mo siya Jesus. May mo siya nila og tawagon siya na anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniya hari sama sa iyang katiulangan nga si David ug maghimo siya hari sa mga kaliwat ni Jacob. Hangtod sa kahangturan o dili gayon matapos ang iyang ginharian. Si Maria mingon sa anghel, ulay ako usam-usam man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo,
magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod nini ang balaan nga bata tawgon anak sa Dios. Hinulungi ang imong paryente nga si Isabel, ingingon nga dili na siya mo anak, apan karon ikaw no nakakulan ang iyang pagsaba. Bisag kulang na siya kayo, ukay walay dili mahimo sa Dios. Mayingon si Maria, suloon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti ug miliya ang anghel. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Makaigsunan mo ni Kristo, labi na gibiya sa Pilipinas, ubang dapit sa kalibutan, nga makasabot og Cebuano mas, no? Binisaya, no? Tungod kay Tagalog, di man ko, no? Ang namong Bisaya, Bulanon. Dili kay ni Cebuano. Mao na karong adlaw, diya sa atwa, alas 7, alas 8 sa hapon gabi, jadi sa mo sa Argentina, alas 8 pa sa buntag, no? Mano sayo kayo, ulan-ulan dire. Mao na nga, nagpadayon gihapon dire ang kwarentina. Mao na nga ang mga simbahan sirado, walay misa, public day, may sa Pilipinas. Pero walay magbawal sa pagsaulo kay dakong kapistahan sa atong Ginoo sa atong mahal na Birhen Maria, labi na rin pagpadaya, no? Sa Ginoo, nga sa kalibutan. Gisauro na ito karoon ang kapistahan sa pagpaybalo ni Arkanghel Gabriel kang Maria nga siya manangkon sa lalang sa Espiritu Santo. Nasayon ta, kung baluong na ito kanunay, labi na rin sa Angelos, no? Na baluong na ito sa simbahan, baluong na ito sa eskwelahan, kaya bilang sa Pilipinas nga faithful kayo ni Marian Devotion, labi na rin sa pag-ampo, matagal size, sa buntag, sa hapon, kuban po na po'y alas 12, no? Kasi kimaw man ang usasang na devotion, na nagpadadyak sa atong dating pagtuo sa Diyos o pakikiusa o pag-alagad sa Diyos o nandun sa pamahal ng Birhen Maria. Nasayo mata ni maong misteryo atong masabtan nga usa ka Diyos nga gusto mo kanaog sa yuta. Aron mag-uban kanato, mupuyo uban kanato. Mupuyo uban kanato. Kanindot, no? Ang Diyos nga gagamit sa tanan nga luwas sa langit ug sa yuta, nabuot nga mupuyo uban kanato. Diha sa Pumbay, diha sa atong mga baryo, diha sa atong syudad, sa tibuok kalibutan. Mao ni ang dahong gugma sa Dios nga ipagdag kalausa kanato o muluwas kanato pinagi sa gugma ug kaluoy. Tungod kay gusto man siya magpuyo nato, pero ang kalibutan naghinakugman na diliot, karaghanan diliot nga mupadayon sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Pero bisan pa sa atong mga tungod sa atong panghimatak, so sa atong nanghima, tungod sa atong pangmarag sa uwan, hinakog sa atong kinabuhi, pero siya nagpadayon gihapon sa iyang misyon aron magluwas kanato pinagi sa iyang dakong gugma o kaluoy. Liho kini sa Dios nga labing magagahom apan iya kining buhaton uban sa pagtugot sa tao. Iyon ini ang tinuod nga gugma, magrespeto sa kagawasan sa taong gihigugma. Pinautunta ang mga bana, tigbot mo kayo kinagrespetuhon ang inyong asawa. Di lang kay tungod kay naay dakong tawag, sa imong kaugalingon, kay makikalambigit ka sa imong asawa, pero respetuhan, no? Masakiton siya, loyal siya, kinahanglan respetuhon na to. Ingon sa ang atong asawa, no?
kasayo mata, kapoy, si trabaho, unya, pagkasulod sa bahay, napay, mga almost 1,000 na mga pulong, no? Ratatatat dayon, no? Dili, inguniana. Kinahanglan ituhay sa usa-usa, no? Mauna ang Ginoo ng Espiritu man, matagusan nato. Kung buot ka, musunod sa iyang mga lakad, maluwas ka. Kung di ka buot, mahitumpawa ka sa kadautan. Iunin niya ang Ginoo ng gugma. Magrespeto sa kagawa sa taong dihigugma. Dahil doon ang pasalamatan ng Birhen Maria tungkol kay misalig siya sa mga pulong sa anghel o midawat sa dakong hagit sa Diyos. Tungod sa kamasaligon sa mahal na inahan, nadawat nato ang kaluwasan. Ang kaluwasan sa Diyos nga iyang gihatag matag sa kanato pinaagi sa usa ka dalaga. No? Maingon nato matud diya sa unang pagbasa, mao sa kadalaga manangkon, virgin, manangkon ug usa ka bata. Contradiction dayon, no? Una ka usa ka virgin. Nasa imong ta usa ka virgin na wala makihalambigit o usa ka laki. Nagpadayon siya sa pagkaulay. Pero mayroon gitawag man manangkon man siya. Ibaw na usa sa mga milagro, no? Tungod kay siya kay makulang konsepsyon, gipanangkon nga walay sala. Nagpadayon, bisan pa kung siya magmabdos, siya magkanunayon diya sa pagkaulay. Tungod kay puno sa kahom sa Espiritu Santo. Mautong kay bisali siya nagpulong sa anghel umidawat sa dakong hagit sa Diyos. Tungod sa kamasaligon sa mahal nga inahan, nadawat ng tuang kaluwasan. Ang pagkatagong mensahe sa anghel nagtawag ang Maria na mo-kooperar sa mga plano sa Ginoo alang sa kaluwasan sa tibuok katawhan. Tagasawon nga paagi ang nasinabi ni Maria maong nakapangutana siya sa anghel. Usaw man pagkahimo nini nga wala man kuibana. Mauto nga, maupod, no? Usaw man niya pagkahimong madre, usaw mahimong asawa, usaw mahimong inahan, kung wala sa ibana. Mauna sa atong kinabuhi pa, natay mga pagutana sa atong kinabuhi. Kung na'y mga kalibog, kung na'y mga kahingawa, kinahanglan atong ipalayan ito sa Ginoo. Mayroon si Maria yan, ipalayan. Nangutan na sa usaman. No? Dili lang ta. Kay dili lang ta. Iluom na to sa atong kagalingon. Iluom na to sa atong galingon nga atong mga kalibog mao na nga nay panahon nga maabot na ang problema sa atong kinabuhi mawad-an ta o paglaom. Tungod kay wala man nato na ikasugid ngadto sa Dios o sa atong mahal na Birhen Maria, no? Mao na nga ang iyang pangutana surpresa kang Maria ang pagpahibalo sa anghel nga magsabak siya sa anak sa Ginoo. Magsabak siya sa anak sa Ginoo. Apan kini pinaisaran sa Espiritu Santo. No? Ang anghel sulungon sa Ginoo, wala lang dito nga, okay, problema na. No? Iya kong ipasabot. Nga ikaw nagsabak sa anak sa Ginoo, pinaagi sa lalang sa Espiritu Santo. No? I-explain po niya, na mao ni mahitabo. Mao ni, siya sa tungkaw kinabuhi. Mao na nga, sumpito na ito ang balaan Espiritu sa matag adlaw, aron nga mupa dayag sa atong kalat sa atong kinabuhi kung unsa may mga lakad atong buhaton. Karong mga panahon na siguro daghan kayong mga kagulian sa tibuok kalibutan. Mga doctors, scientists, apil po ng mga pare, no? Sa tibuok mga presidente, natinganan yun, no? Unsa may itong buhaton ini? Kining virus
nga miatake din sa tibok kalibutan. How many countries na? Especially in Italy, especially in Pilipinas, China. Katong nabangitang doctors, mga scientists. Una pagaling karoy, mga atheists, no? Dito sa Spain, number 1, no? Vice President, diha sa Espanya, nga di mo sa Ginoo. Gusto niya tangtawon ang mga posisyon. Gusto niya tangtawon tanan, no? Munya, netong March 8, ang iyang puyo-puyo nga politics po, miyapin man sarali, against the church, kay feminista man, natakdan sa coronavirus. Karon na sa ospital, kwarentina, naglisod. Kaya ba talaga sa mga politics ang namatay. Kini politiko nga anti-Christ, anti-church, anti-Catholic, nga iyang gusto mo rin sa Napoleon, nga iyang bonogon ng simbahan, usa ka adlaw na nakita sulod sa parokya sa Madrid, nagluhod. Naghinulso siya mga sa mito na sa Ginoo, nga Ginoo na ba magagako para maluwas ang iyang asawa. Ang Ginoo siyempre muhatag nato mga diya unsay atong buhaton. Kung sa may mga kuan mo kung sa may tao wala kong trabaho, ano daghan natong mga uri nato sa itong kinabuhi. Dahop sa Ginoo. You have to invoke the Spirit to enlighten us so that you can will be enlightened and walk, no? Diha sa dalan ayon sa kamatuoran. Mao ni nga ito si Maria nga wala imposible sa Ginoo. Kining coronavirus, kining COVID-19, kining tanan nga mga panglindan sa kalibutan. Kani sayo mata kay kini usas kini mga instrument, devil's instrument. Kay mao niya ang mga paagi kita mag-apostasya. During the Revolution Frances, no? Daghan ang mga Katoliko nga midumili na sa simbahan. Mao niya mga paagi. We have to be careful, no? Kay base ko sa ninyo mga pamaagi, aron kita malayo sa Ginoo. Aron kita musupak sa iyang mga sugo. Mao na ang kaigsuonan ko, tinuod, tungod ginaliliman sa simbahan, no? Nga, especially the government decree na kita makikilambigin kita mo appeal sa mga public events. Labi na sa misa, tungkol kay matakdan ta, no? Maminaw ta. Kaya daghan ang mga namatay. Labi na ito sa Italy o ba pang mga lugar. You have to listen, no? Maminaw ta kung sa may mga tambak. Mayroon nga ang mga Birhen na naniminaw sa esplikasyon sa anghel. Umaw ito yung ba? Nga, mao nga ang iyang ditugyan, ang iyang kabalingon nga ito sa gabuton sa Diyos. Ato kung itugyan itong kabuton nga ito sa Diyos. Kini naghatag ka nato papahinumnom na kumutuo, musali kita sa Diyos, kinahanglan maandam nato nga itong kabalingon. Bisan unsa pang mahitabo sama ni Maria, iyang gisalit ang tanan sa Diyos. Mao na magkigsunan ko ni Kristo diya sa Pilipinas, ato isalit ang tanan ngadto sa Diyos. Kay siya man ang maong tuburan sa gugma, siya man manuluwas, siya ang labing nga mag-ayo sa itong mga balatian. Kanang coronavirus gusto sa itong Ginoo nga mga wala sa mga wala siya. Pero nganong dito gud man niya, kay daghan ang mga tao nga nahisalaad sa kamatuoran. Nagpadayon sa ilang makalibutan, ilang mga bisyo, korupsyon, no? Paghakog, paglibat, diya sa pagdumot sa uban, di magtingganay, no? Walay gugma, na diya ang mga kaligudgod, no? Nasukwahi sa mga pagtulunan sa Ginoo. Mao na nga sa tinudangay iyang ihala ni Cornelio sa ingon, sulugonan ko sa Ginoo,
mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Diya kang Isus ang Ginoo palayon nga nagtawag kanato na moambit sa iyang kinabuhi. Sa buhat sa kaluwasan ang Ginoo nang kinahanglan sa atong kooperasyon nga unta atong mapadayon ang iyang misyon dinhi kanato ug sa kalibutan. Mao na nga tinahanglan ko ang kooperasyon kadtong mga mayor, kadtong mga gobernador o kadtong mga presidente nga buot nga iyang mga nga mga sakop, no? Ciudadanos, no? Citizens na mo cooperate. We have to cooperate. Mayroon si Maria nag-cooperate sa tawag sa Ginoo na dili ta mo gawas, manglimpyo ta, maghugas ng alcohol, uman pa na kumuhaton, dili ta maghinampog, no? Kaya nasabi pang talagang gyapon. Hinoon, wala tayo makaon. Pero di man siguro ta, makatugot ng atong silingan, lagi na sa Pilipinas, na mamatay sa gutom. Matusaw sa ka, artista, maayo pag mamatay sa gutom, kaya mamatay sa coronavirus, tungkol kay, wala na yung bumisita nimo. Kung masakit ka, dili pwede yung mga paryente, muad ko, ang tanaw nimo. Nga mandag buwag, mandag tsukulit, mandag biko. Dili pwede. Hinoon, hantod nga kung ikaw mamatay. Sunugon ka dayon. Walay paryente nga mutanaw nimo, mukuyog nimo, walay magbilang nimo. No? Kaya nasa Gables, Pilipinas, 1 month, 2 months, na? Bilang niya, hubog, kaon, munggos, o na, wala na. Tungod kay, kinubog ka dayon. Kaya nahatok nga masima, contagious na siya. Muna lisukoy, muna mapagbantay, magkuhan kita, maningkamot kita, no? We have to make cooperate, no? Ayaw paghinambo. Anto lang kanya sa sulod sa bahay. Bago sa itong presidente, tulog-tulog lang kaya ng cellphone, no? Pero katong mga estudyante, ayaw, ito tulog-tulog na yung cellphone. Kaya di na makagraduate sa inyo. Naman siguro may homeschooling, inyo na siya buhaton, no? O masig 24 hours na pagkasulod sa in front of television, dili na maayo. We have to pray. Kung gusto ta nga mawanin coronavirus, kini mga pagsuway sa kalibutan, we have to be sacrifice and make a reparation of our sin. Makinusod at mga sa mukumpisal ta. Ang pare dito sa parokya, open man siya. Ang yun ang ka. Maunay nga, ato ni siya, manikamuton, nga sa ni Maria, mahatag, unta nato ang kinatimukan sa atong kinabuhi, ngadto sa Ginoo ang atong panahon, tanan o bahante. Tulo ka punto nga pwede natong pamalalungan, may tungod diasong panginabuhi pang Kristohanong kinabuhi. Diha sa Ebanghelyo sa siya sa piyesta karon matawag nato na personal call. Nakabantay kita sa kahanong detalye may tungod sa pagpakibalo sa anghel nga tuga Maria, nahitabo kini sa usa ka lugar ug kang Maria. Mao nga makainom kita sa plano kini sa Ginoo tungod kay nagtawag kanato ang Dios sa tagsa-tagsa kanato. Kini usa ka pagpadaya sa ugma sa Ginoo sa matag usa kanato. Ang atong pagpadaya sa ugma sa Ginoo sa matag usa kanato, ang atong pagtuo Katoliko naghisgot kanunay sa atong personal na relasyon sa atong Ginoo. Personal ang atong tawag o tawag bukasyon. Giyon sa man nato pagtuwag ang matagtawag sa Ginoo. Si Maria naghatag kanato palig-ingnan o pagkamasilugtanon sa tawag sa Dios o sa paghatag sa tibuiyang tibuok nga kaugalingon aron sa katumanan sa plano sa Dios. 20 years ago, 25 anyos sa Milaray, during World Youth Day 1985, na-feel na ko, no? Na sinatin ako ang tawag sa Ginoo. Dito ako sa bukid, sa San Isidro bukid kayo, no? Mao kayo yung nanay mga after for how many years, eskwela ko college sa Manila, ibalik ko sa Masin, tungod kay na sinatin ang pagtawag sa Ginoo. Bisan sa kalisod,
kung kita ko mungkin lagi manila kahoy, manila isda, kung sa may kamuhawa ng seminaryo, mga bright na mga seminarians, yung mga pwede maseminarista kung na kayo na takbo, 75, 55, kung na 90 abaw. Tungkol kayo ng mga philosophy o mga how many years. Pero gawas niya na ng kamot. Gawas pag-ampo sa pumangilikan, sa punanay, siyempre, itong barangay, o mga mangisuod, nagkamot sila ng ampo sa debok na unta, makalahutay, tawag, tubag sa tawag sa Ginoo. Kung 3 seminaries, kung seminaries sa seminaries sa Palo, pasok sa Tago, para maka-eskwela sa philosophy, hangtod niya, isulod ko sa Franciscan Parts of the Nightlight sa Cebu, dahil po mga pagsuway, pag-antos, aro na makasugakon, kung makasabot sa tawag sa Ginoo, labi na dito sa panalangin sa pumalawit ni Maria o sa aming patron San Francisco de Assis. Mauna, nagpasalamat ko sa Ginoo na gitagaan ang gayon. Si Maria naghatag na natong panintinan pagka may sultano sa tawag sa Diyos sa paghatag sa iyong tibok na kabalingon alang katumanan sa plano sa Diyos. Kung hindi kayo ko limot, samtang pusulans ko, wala ko akong master, si Father Bernardine, samtang naglawit me, from Cebu going to Ormo, kung yung ginami appointment sa bishop, sa tinawala sa laut, yung taning bangko. Hapit na lunod ang bangko. Mauto na nangkamot, nang ako kumplis sa mga ko, pero mauna ito yung last minute sa aking ginamungke. Ingon ako na akong Father Master, Father Isidore, we have to pray. After the petition, I will give you the general absolution. Kaya kung kami kung mamatay na, kung kailan, dipag-dipag, na ibarnato na ka mga utang dito sunod sa barko. O bilangod na ito sa Santos na Rosario, sa Malabit ni Maria. Kung hatagan ng panahon na ako mabuhi, pagkaabot sa pantalan, yung servisyo, kung sa kung Pinoy natin sa Ginoo. Mauna nga, maupuni ang tubag ni Maria na siyang servisyo na tunay pinabuhi natin sa Diyos. Siguro si Maria kung naman ko iniinin. Ang katawan sa Diyos taas sa panahon ng aming manluluwas, siguro si Maria kung naman iniinin, apanahin ko siya inahan sa manluluwas. Kung hindi wala niya tamdamhan. Wala niya damhan na siya ang pagkatao sa manluluwas sa kalibutan. Pulipod na mga kita sa atong panahon kanong sama ng palalang Ginoo manluluwas. Kanong sama ng Ginoo palalang aron kining coronavirus mga wala ni siya sa tinuod gihimo na kana sa Dios pinaagi sa matag-usa kanato. Matag-usa kanato aron may tawag na mamahimong santos. Matag-usa kanato makatawag sa pagluwas sa kalibutan ng umanan sa grasya panalangin sa Dios. Kuno man ang mga bisyo, katong mga kuyo-kuyo magpakasal na, katong naay mga kurakot, tinangan na we have to share the other people, katong mga mamakat, tinangan mga tinunamo na, katong mga bisyo, sa imong mga kwarta, ito lang na ng gamiton, sa mga bisyo, puno na, tinangan mag-ampok ka sa Ginoo, mabalik ka sa Ginoo, iyon na ang kalibutan, kung ang Ginoo magluwas na to. Sa samang pagig kita itawag sa nalaing okasyon, pare, konsagrado, laing itawag sa pagtama, alang sa kaluwasan sa imong kalibutan, upang nato ang atong kaugalingon, kung nakatawag ba kita sa misteryo sa kaluwasan sa Ginoo. O ikatulo, last, live ite, ang pagsubot ni Maria. May muntali ka na ang tawag sa Ginoo, nagdala ko kalipay, nato sa mga anghel, sa kalimitan sa iyang pagkaambi sa plano sa Diyos o nakatawag na magbago ang dagat sa kalibutan. Itaw sa bitawag sa pagsugod sa pag-ingon, yes. Sa Ginoo aron kamugna kita o gagmayng pundo sa gugma sa atong tagsay-tagsay katilingban. Matay relasyon, makatampo diha sa pagmugna sa ginarian na kung dinhi
ana ang mga langit ng bahandi o hiyas. Ang fiat sa ilahan sa atong Ginoo mao ang pinakapapausanon nga mahimo sa usa ka ulay. Nagpahinumdom sa kini sa atong pagpaubos diya sa atong pagtuba sa matag tawag sa atong Ginoo. Katong nakasinati tawag nga ug magminyo, kina magminyo mo, ayo mo puyo-puyo, magkinabuhi niya sa katotohano, pamilya, pag-ampo, pag-aragad sa Ginoo, o katong nakasinati tawag niya sa pagserbisyo sa Ginoo, isip o sa kamisyonary o sa kareligyos, makinagsak nato kini nga diha sa atong pagtuba sa atong mga tahas, responsibilidad sa atong kinabuhi, isip nga sumusunod ni Kristo. Nahinaw sa kanunay nga atong masundog ang mga pamaagi sa Ginoo sa pagkatubang dining tanan. Maayo tag panawan sa tumang ni Maria inang sa kunay panawan na sa Senyor relasyon sa maasin upang mga edukasyon marin at vision nung tatawanan ta o baka tubag ta sa